kabangaan sa Sion. Labang sa bisan unsang puloy-an na kaniya ko, mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo, o syudad sa Dios. Ang Dios uban ka nato. Nagsugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tero, Ethiopia, kining tawhanan na tawo dito. Ug bahin sa Sion moingon sila, ang tanang nga tawo dito kaniya. Ug siya nga nagtukod niya, mao ang labing halangdong Ginoo. Ang Dios uban ka nato. Matngunan nila diha magpalista ang mga tao, kining tawhana na tawo dito. Ug ang tanan mag-awit dito, diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-ana anaa sulod